simrang hilin eh. Good morning, mga dungduntag. Pagsuwadlaw sa tibok kalibutan. Good morning. Salamat Lord. Daghang salamat. Nanapos ng tubangan karon di ay adlong Sabado. Namalay ko sa Cortes. Maglabas ako sa mga uniform sa mga estudyante. Kay Loy pa naglabandiro ang pulihan. Parang sarap ko makapanglabangan, hindi siya magtitiglaba. Kasi mga labaron sa mga pulo yung taon sa estudyante na hangluha ka ako sa bulhay. Bakit ka aduway may dayang mga laba manang panagsaan kay labuningan ko. Saka magpaloy yung mga laba. Mo naman dinipatin sa mga mga nanay, mga lola. Mga laba din nilang mga uniform. Kapag hindi ko doon, ang masautan po isang ay pag nabandiro kanunay kayong mga bata ay kumain hindi sila namin maglaba ito naman sa mga yung papel na ako ng ginagandira sa silang kayo ako ng bayan basta yung mga puti nagmuli ng takoron yung ulit ko mga bata ko tubig nay ang tubig sinasara mo kong lugar hari ni butang magandira, magmuna sa paliha magmuna ang papel ilang labandira bandera pralala nada biga nah jadi biga naman ini sampai ka doy. Energy na na. Bumila kang ginaghatag ng kutiyan mga mga ano, hindi hatod. Sa bandira, problema ka do. Pero nga nunay mga daghang taay, di man jud makuha. Buwa pa mga apo mo mga batang kagmay. Ako dyan ang global si do. Namang ko taay. Ano ko idea rin ginsani kaya rin gibutang ang usalik wag yapon nakuha sa una. Dabadira ko sang amo tus Manila. Mga barong nay mga taay bitsin na may butang kanya ning gibutang bitsin gibutang na pud na usalik na wag yapon makuha. Wa pa mga bataa. Bijaan na siguro ni. Karon pa ko nakasuway mga taay mga mansas ilan say nga di makuha sa butang. Hanigi mo usalik nagyapon na. Maka-stress na labhan ng mga ngani, hindi mo dugunan maghayay o mga may pa mga dagdag. Ito,
Kaya yung mawa ba ng brown. Nahila na haguban, dito kumuhay yung mga nabit mga brown, magkakahan sa pinaputi, nanilan pag yun na haguban, dyan ko sa butong na yung mga taay. Mga taay. A few moments later. Nakakuha sa gunahan, sa gabungan na. Yung nagway nagpudo. Sili niya. Wala. Ano na din sili oh. Ano ba? Ano ba mo? Bugo, lagmay na yan. Lagmay, kulit-kulit oh. Kamatis, harutan pagkanit. Ako ni kamatis to ah. Nakakadong. Oh. Bunga kaso. Nakagini ko na ko no. Bunga. Unahan kay na bunga na kanang bunga na. Ana pangipunan sa hengkas ang kay respon. Ay no. Ay unahan ko. Bunga. Sinilip to sa kalindan eh. Kasi itong sinilihan. May umigas. Ano kumuti ba? Ano kami? Atad, anong na gunagunahan. Undang ko kinakang umigas. Umigas sa punuan. Umigas magpunuan. Kita na naman ta sunod po na itong kita. Sa kasay bala. Para manggihapon to. Bisag asay bala na bandira mangguguna gyapon bitaw wala sa itong papel yung mangguguna kay mura nagway nagpuzo natad ni Herlin mura nagpuzo ano na magi taob na naman ang flower pot kada dunos alisin ang flower pot pamnanghag sibuyas ning paway na day ko yan ko sa gawas lagi gatong ka guna-guna ko sa mga gilid-gilid kinanayan ko sili ba nga ning tambok na dyan sagbot bod sa umigas mga umigas sa punuan mo ning hawa ko nisud na ko paway na ko na nisud sa bahay ni Miyay bitaw. Daghang salamat nito di ay sa katong nasige comment na nga mag-amping ko sang lihok. Magmatkin ko no kumatug pa nila kay yan ko kong gipirahan sila nabalakas sa hang kahimtang. Pero hanan ning salig sa Ginoo ang tanan. Hanang salig sa Ginoo ang tanan hang kahimtang karon kay isod pud buwan ni ko dinis Cortes maglibon man sila mga natada ning bayang Helen kay may maguna sa mga labuhanon pus mga bata. Dito ko ganahan pud mo hay sa mga kanang makita abto ko mga hinay-hay nga mga lainon nga pajak dito ko ganahan mo nang karon hasay ako sa ining pahalan nagpaglaba namutang ko gusalik namutang ko ganyan sa mga puti na nagajiwa makuha nga mansa konsumisyon lagi po ng mga mansa kay pang mga bata di pag mo magmatngan
mansa kay di man lagi may maglaba, di magsakripisyo parang katubuntod sa panahon ginuskus dito mga mansa wa gyapon makuha hanap tong bigas buot di na naman to ipa suot og eskwelahan mo lagi na kay mura pa panglaban nganhiyog tarang-tarang sa pagkalaba ug mahapnag-hapnag kay pila ba to ilang nilabhan wala mga laparuhon mga ako di jud ko ganahan manglaba og labi ng mga uniform hapos na ng panganyilan mo tong ganihan nanganyil ko sa paghaman mo lagi itong dan pugos gawas mo lagi nitong papel nga bisag asa tay bala na bandera maguguna mo no nitong papel karon ja sulad daw kay basin ugma basin mo uli na po Galicia kay nanawag lang po yung gagaw nga ilang inahan amang idzaan asawa sa isong tatay ning taliwan na di ay si Migila Bahandi Ayuban, taga Batuan man siya, kagikan. Diya, kuratan na ko gahapon, kaya naman yung tics na nga na, ang itawagan. Si Bik-Bik man day, Bisinti Ayuban man day ito, namatay lahang nanay, to asod na ni siya. Diya, ko kay Bao, pakuyap dito gano'n sa hatod. Manangog ba, aginod na po kumulig Alicia. Sebenarnya dengan salamat ng tanan sa katong kaunay. Pero may naglilis ahang pajag. Sige lantaw na mga bagong naglili na sang pajag. Salamat ng tanan. Amping mo. Di naman tagsutag sa pasalamat kay bawa na mo kinsa mo. Sa mga malumong kasing-kasing diha. Kay bawa na po kinsa mo. Amping kanunay. Kung asa mo dapit. Sa gawas man Ordinance Pilipinas. Kay bawa na mo kinsa mo. Amping, ginunay bahala itong tanan, ginunay na sayod. Kita-kita lang ta sunod. Happy weekend sa tanan. God bless all. I love you all. Bye-bye.